everyday na madungag sa to ang kinabuhi na ay maturity na mahitabuan na. Good day everyone, this is Shari Tutor, and right now ang atong topic for this day is, are you matured enough? So daghan ta ani na makaingog matured na ta. So before that, magsamok-samok sa ko sa inyong wall ha. Ayaw mo kasuko and ayaw mo ka-offend or ayaw mo ka lain sa mga opinions and motivation na akong ihatag sa inyo ha. It's because bas hindi ay naibisag usa na makatabang ninyo, di ba? So first, kano sa ba ta mahimong matured? Well, actually, everyday na madungag sa to ang kinabuhi na ay maturity na mahitabuan na. Kana lang makarealize ka na nakay sayo. Kana lang makarealize ka na dili mao ang imong gibuhat. That's one sign of maturity na na. Diba? Kung sa una mangilog kag lollipop sa imong manghod, karon ikaw na yung manghatag og lollipop sa mga bata. And that's one sign of maturity. So that's it. Kung sa una manguha kag papel sa imong classmate, sa una mangayo kag ballpen ha pangayoon, or nabalib so, ballpen may hugman niya ang papel may pangayoon. So muna kung sa una ingana ka nya karon ikaw na manghatag, ikaw na imong factory sa papel, na manghatag kag papel sa imong mga classmate, ikaw may tigpahuwam na sa imong mga classmate og ballpen. O karon kay online class naman, ikaw na tighatag og load sa imong classmate. Ikaw na hatag og idea sa imong classmate kung asa na website nimo makita na katong mga nindot na ideas. So that's one sign of maturity. Kung kamauna ka mo share, except sa love life, kung kamao ka mo share, one sign of maturity. Another is mo-connecta ka sa uban. Kung kanang makikommunicate ka, kung ikaw sa una hilumon and then karon dili na ka hilumon, makigstorya na ka, makigsocialize na ka, then that's one sign of maturity. Kay dili na ka igno. Kasi igno, ignorante. Di lang ta masuko dihan dapita. And of course, kinahanglan kung unsa man na maturity ang imuhang nakaplagan karon, unsa na way of being matured ang imuhang naagian karon, padayon if makamaayos para nimo. Pero kung in bad ways ka nag-improve, then that's not maturity. Dapat in good ways. Dapat kung sa una hiblaron ka kayo, kung sa una taas kag ego, then minus-minusan nato. Diba? Mas nindot sa paminaw kung ang maturity na ilang giingon is magsugod sa atong kaugalingon. Kita may makakita, kita may maka-discover yun. So muna siya na sa pagkakaroon, maura to, and hopefully you'll learn something bisag usa lang sa ako ang pang-istorya diri karong adlaw. So hopefully na walay na offend, hopefully na inyo pang i-views ang mga videos nato in the future, and there are more ideas na nasa akong hunahuna karon, and I will be making more videos para ninyo, para natong tanan, para natay makatunan. Thank you. God bless.